Okay, dili nga bahida makiglaan ato makauban ato ang Vice Mayors nagbayan sa Ozamis, Vice Mayor Simplicia Bibeneri. Labo sa mga update no sa iyang buhatan dili nga bahida ug usa sa tuang isgutan ang kani ordinansa ug mismo naanami sa ang atiman pagproteher labi na sa kini mga banyan trees kidako kini katabang karato. Atong kakuan sa iyang pagtibaya Ma'am Bibeneri, Vice, may adlaw ano? May adlaw. Una sa tanan tuguti ko we no niya magid ni atong mga kinakusgan karon si Neptali Bartolino o si Dante Dinglasa, the number one. Lover boy, the lover boy. Usan City bitaw no. Salamat kayo for dropping by din sa atong opisina alang sa pipila ka mga hilisgutan nga atong buhaton karon. But before we proceed, allow mo first pasalamat sa atong media, especially the DXDD AM and FM nga hutok a very good coverage, full coverage sa atong Fiesta celebration o yung mas atong starter anniversary celebration. You are part of that celebration na himong malampuson ang ato ang kalihukan. So ang among padayag sa among pagpasalamat in behalf of our City Mayor, Mayor Indy Waminal Jr. nga mo'y ato ang mayor karon sa siyudad sa Ozamis. Salamat kaayo uban sa akong mga kauban sa sangguniang panglungsod. Okay. By the way, sa ipataboy isgot ka to sa banyan, kumusta man ang imuhag inyong imong buhatan sa pagkakaroon Ma'am Bibi o sa mga ginahimo nato sa pagkakaroon? Salamat kaayo. Sanglit nga wala, there was no major changes in the set up nato sa kanini ang sa sanggunian. More or less nagpadayon sa maungging buhaton o ang different chairperson sila gyapon ang nagunit sa kanhin nilang mga komitiba. O in fact, just the other day with the committee on agriculture sa City Vet Quinta, doon na tada kong kalihukan dito sa Kinuma Norte katong pag-distribute sa piglets o sa 20 rato kabuok ang sa piglets, 20 ka barangay ang nakaangkon adto. And then sa mga chicken, tulo ka buok chicken in every barangay, sa 51 barangay nahatagan yun og tulo ka chicken. Dito gimo sa Kinuma Norte ang atong host barangay uban sa ato pong maabi-abihon kaayo nga kapitan si John Ignacio. Pasalamat ta si ang pagka very accommodating dito and pagpagamit sa iyang barangay hall kay dako mo gito ang barangay hall sa Kinuma Norte. So dito gihimo ang maong kalihukan og bahin sa mga gimbuhaton sa siyudad sa Ozamis, nagpadayon ang atong mga konsihal sa ilahang mga nagkalain-lain nga mga komitiba. Oo. Ay kay sa giyon ko na more or less there was no major changes. Unsa advantages nga kita nato nga walay kay dagtong kausaban ba padayon? Mapadayon ang nasugdan na nga mga gingbuhaton in line with the programs, the projects, programs and services kinta nga namugna sa atong former Mayor Ando Waminal karong ipadayon sa iyang igsuon ni Attorney Indy Waminal. So wala gyud yung dako kaayo nga kausap kundi ang pagpadayon. And then in fact murag dako po mga maybe mga brainstorming puhon-puhon kay in line also with our forthcoming Diamond Jubilee hopefully next year. Yes, Mag 75 years na pod ang ato ang Ozamis. So that would mean a very big kanini ang celebration o kinahanglan pa nagdugang igo yung mga preparations no in God's grace ato pangayoan pod niya ang panabang nga ma-guided ta sa ato mga gingbuhaton. Wala pa mi makaistorya gyud bahin ni ana ni sa ato bagong mayor but I think mahisgutan na po by that time magpatawag na po na siya namo. Sa pagkakaroon mura og pangandaman na lang ninyo. Planning. Kinahanglan wala pa gyud may formal nga nang lingko sa planning session. Pero I'm sure nga hopefully this first quarter mga August or September kay
mahuman naman ta si July pohon ana kani usa gini sa mga hilisgutan nga priority kay dako muna kay 75th na guna charter anniversary pohon. So this entails a big preparation. Nahimong gani nga kalit-kalit na to kay bago pa mayor si Katong nakalabay lang sa 74. How much na siguro ni Mo na katong niagi gani pasalamat ang putas Ginoo bisan pa of that very hectic schedule that we have kay pila naman to ka semana ang atong preparation because of the pandemic, no, nga na dito ta nabitin. But then and then naningkamot gyud in taon ang atong halangdon nga bagong mayor nga bisan pa paano pa naagi hapon ang ato ang celebration ana nga mahatangan gyapon natong insaktong kahulugan ang mao nga panghitabo atong charter anniversary nato. So katong gitambungan balik katong gitambungan nimo katong sa livelihood program anto sa LGU ba katong livestock may pang apod-apod. So taon na pud nga program no sa Yes, sa LGU. Ongoing ginana ang atong city vet katong city veterinarian office no sila si Dr. Sonico, si Dr. Caliao o mga staff din ha ana kanunay gipadayon na niya in fact atong kanuna ni siya dugay naman ni siya na uta-utaan naman ni siya nga ang uban nakapasanay na sa ilaha mga nahimo nga mga kuan kani piglets ang gihatag sa ilaha as burag seed kuan ang kinta to ba pasiuna yun ana dayon pasalamat ta sa atong 51 barangay nga dito gyud ni attended sila to support the program kay for all we know it kaayuhan magid po na sila mga barangay constituents. So pasalamat ta nga diha gyud sila and then hoping sila pod mismo mga barangay kapitan sila gyud mag-monitor closely. Yes, no, of course with the guidance kinta sa atong mga kanang trabahante sa CDVIT kay sila po mo follow up in kaso ug dunay mga kabilinggan ang mga hayupan. So dili lang to day Kinoman Norte murag kang 51 barangay. 51 barangays. The 51 barangays was there. So balik ko na ko nga ang doon na 20 ka barangay mo nakadawat gyud og mga piglets. Because kuan kanang gamay ra supply nato sa piglets to 20 ra ka barangay. Dayon kaloy sa Dios we have enough supply sa atong mga manok. So ang 51 ka barangay barangays kinta to the barangay captains nakadawat og tagutlo ka mga manok. Para ilang mapasanay. So muna ang hitabo. Sanay hatag na pud sila. O ba and not only that ang tanan natong ahensya karon sa gobyerno the LGU is strongly supporting ang national kinta isuportahan niya nato paspas karon kaning si Mayor Indy po karon makusgana pong nagsuporta especially program sa mga farmers. Okay, anak kay considering that the farmers are the backbone of our society. Sila magigitagaan ng kuan po. Not only that, and even other services sa atong pangamahanan. Padayon gihapon ang medical and social services. Kay for all we know tingali sangkop man ninyo grabe good ang panginahanglan sa medical services. Padayon gyud na so gitagaan gyud nato ng insaktong budget ana para nga matubag gyud po tong labaw na gitong mga kaigsuonan nato kanat ready afford no nga pagpatambal ana at least ba marelieve sila sa ilahang kuan kanilang panginahanglan. And we would like to express also our thanks and gratitude to all stations, especially the XDD AM and FM nga kanunay nagsuporta po sa atong mga constituents no nga dako magitaglabay sa atong media nga makatubag utas panginahanglan sa uban. Wala kayo usapan ang budget sa una atong niagi kong administrasyon magkaroon na administrasyon na Maura dili gyud ako kaayo ang changes. More or less nga maura gihapon. Pero kung doon na manggali mga additional nga panginahanglan gyud we can have the supplemental budget. We can pass this one. Okay. At ato nakita nga ang mga barangay ron wala sila naglisod dito sa mga activities nila sa barangay no. Naagid sila no yung mga activity nga ginahimo ug labi na sa ilang mga
celebration sa fiesta sa ilang matag barangay. Unlike before, sa una-una pang panahon, maluoy kas mga kapitan kay ang may tabuan na magsungko-sungko in town sila for some solicitations, yun ana. But now, not anymore. Tungod kay gisugdan yun ni Mayor Ando nga ang atong barangay officials, ang atong kuan, they will be provided with a budget. To start with, sa tuig 200,000. Itagaan sila ayuda nga for their operations, unsay mga programs and activities nga ilang himuon sa kada barangay. And then na-increase of 300,000. And this time, last year, karon po, padayon po na ni Mayor Indi nga mapadayon na to ang nga 500,000 na, 500,000 na ang atong gisuporta sa nakalain-laing barangay. Para nga, ang atong barangay officials po, dili po maglabad ang ulo, makamug na usab sila ilang mga programa para sa pangkatauhan. Apil na ba na anak katong mga palitan na sila tabangan na nag-mission na that's silang part of that. Oo. Kay muan sila sa mga medical and social services. So, sila na naghanay silang budget. In supportahan ang budget. Kay actually, ang barangay doon naman gina sila kaugalingon po nga mga budget. Naram sila makuling resources. Pero it's not enough, no? Kay considering nga karang panahon na kinahanglan yung dugan nga ayuda. So ang atong LGU is supporting each barangay of 500,000, 500,000 to support sa ilang mga programs and services. So nakita sa barangay nga kinigatiman po sila sa LGU. Yes. Usa gani ni ana nga nakita yan very evident is by providing them this vehicle transportation. O nakita nato yun nga usa man gyud na kaayo nga important labang na sa far lang barangays katong layo kaayo nya di ba masayon ang panghatod dinhi o sa mga emergency inaana naana sila ilang kaugalingon nga mga sakyanan. So 51 barangay has been provided for sa ilang mga service vehicle. So magamit na siya sa mga tanang panginahanglan nila. Kay that is at the discretion na sa barangay kapitan. Ug unsa ilang mga panginahanglan nga mo kanang nagtawag kinta o mga transportation needs kinana. So na sila dili na sila nga sa unang panahon katuntong atong tambarang Punta tayo madaog-daog na abotong Josepina, na abotong Banglay Aurora, magbitbit magkargag binatay, magkargag mga masakito, inaana no karon lesser na kay naa naman ang mga barangay. Oo, na naman sila ilang kaugalingon nga mga resources. Salamat kita na sa Ginoo nga naana na sila. Pero ibang sa una sa di pagka wa pa nga na Vice Mayor kaya ka sa women's sector kanunay ka Yes, Kumusta ang women's sector sa pagka? Kaloy sa Dios pagkakaroon ang committee chair nato sa women si Honorable Linsang. Well taken care dayon in support og kinta po sa ato ang kanini ang CSWD o Women and Family pangyagos kan gihapon na nato. Padayon gyud ang atong serbisyo sa mga kababayan. Ang kay nakita ko nato nga it's really a big murag impact kon doon na po'y makita po nga ang mga asawa o kababayan na kaabag no as far as programs and services in different barangays. Matawag na to nga they are part of the nation building ang mga kababayan. Vice na napatod mo yung programa o yun nanagay ka ng nakapasan na ba diri o kaning ordinansa na may tungkol sa pagtabang dito sa mga single mother. Yes, we have that. O doon nata ana mga solo parents o nata kanaghandle na sa atong agency din sa CSWD. So we have the program for the solo parents katong mga kababayan in town nga doon na po yung mga problema no we are taking care of all the sectors in the society, especially the women and family kay mao gini basic mao gini pinaka-importante nga kinahanglan og social and medical services. So pwede na ito makonklud nga sa kining administration no one is left behind. Yes. Tanan gikarga nato na gikan sa from the infant kinta hangtod from the unborn hangtod gikan sa sinugdanan gyud hangtod sa katapusan hasta ang mga
ang ato mga senior citizens is well taken care. Nakadumdum mo nga doon natin gipang-identify gani katong nag edad og 100,000. Gihatan po nato nag 100,000. Ikaw ano sa mga kamang 100,000? 100 years old. Ato yung properly recognize. Pasalamat as Ginoo nga. Dapat tayo mga kaigsuunan nga mga magulang nato ba nga alive pa sila with that age kinta. Okay. Mangyo ka? How many percent? Mangyo. Bitaw no, kana sila gyud ang nga tagaan kay dadong mutawag ng vulnerable sector in the society. Ato mga senior citizens. Aside from sa women nga mga kuan murag advocate buka sa una about sa environment gani. Nagkahimo ka ordinansa sa bilabot sa banyan. Kumusta naman ni karon? Ayan. Kaluoy sa Dios no. Naghangyo po ta sa atong mga kapitan nga ma-monitor po na nila closely. Sa atong ordinansa gihangyo nato ang mga kapitan nga really have to monitor closely sa atong mga banyan tree. Now because we believe nga ang banyan tree is one kinta nga makahatag to mitigation bitaw sa atong mga kanang makaprotektar o makapreserve sa atong Climate change. sa environment nato. Nakita nato nga dako gyud kaayo og tabang. In fact, dunay mga success story no bahin sa mga banyan tree. Dunay dakong lunap, I think it was in Iligan o katong nahitabo sa una. Na ang kani mangong banyan law man ko na siya og kuan kanang gamot. Paingon sa ilalom unlike sa ubang mga kahoy nga lapad man kinalapad ana no. O ana. Pero ang banyan is different kind of tree kinta nga mutubo ni siya ang pagtubos ang gamot paingon sa ilalom. So therefore dili na dali maluad o sana maluad kinta maluad o sana ana ma-uprooted. So kung simbako na agi man gito na nasinati man gito somewhere in Iligan ana to Cagayan. Kato bitong lugar nga dunay banyan dito biya sila nagkulapyot. Oo kay dili man to dali nga maluad ana dili nga tukbuan bitaw sa tubig. Kito ang sa ilalom ang gamot nakagamot magi sa ilalom. So muna nga kita kaninyong ubos nga igsuon nga when I was councilor sa City of Busamis, nakapasa tag ordinansa ana on how are we going to preserve and protect our environment, especially the banyan. Doon na tayo gipasa ang ordinansa. O dito sa probinsya, ato po nang gi-adapt sa probinsya. Aron nga, that will be not only in Busamis City, but it would be carried on throughout the province. I hope nga kanana sa atong environment code nga maplaster gyapon na og hatagan gyapon ang dako kaayo nga pagtagad sa atong mga officials, mga barangay officials, atong mga kaigsuonan no. Not only kay kanigong gingbuhaton nato, it has to be a team. Dili lang saligan nato ang mga official but kita mga yano nga mga lungsuranon kita lamang nagyud nga kitang naa diha sa kaning ibutang nato sa kabukiran sa mga barangay rural and even kanini ang mga opisyalis nga magmaugi mag-spearhead ato ginantabangan siya kay dako Sa application advice na ang banyan giilaman sa ubang mga tao galit sa prestigious belief pagkaanin nga ang banyan or kaning baliti giilang nga kahadlukan. Tuo ka ani maguna sa unang panahon istorya na taginagmay. Sa unang panahon na anang pagpanghadlok. Ana kay gusto sila nga mahipos na ang mga tao pagka 6 o'clock. Unsa man paghipos mga tao di mo nang hadlokon sila. Na kunuhay, naiabat, naikuan tungod kay tungod anang dakong kahoy nga banyan. Baliti man na day ba? O sa atong kaugalingon nga pinulungan baliti. Then dunay dakong kanunay kanay mga maldito pong mga siaw po guys nga tanan mutongtong na sila dito sa ibabaw sa balite dayon mulabay ka panalita gabi na dako uyugo na nila so muna na day na buhatan na nilang istorya nga hala ka na tawuan na ginang balite diya no pero dili oy magbinuhatan na gyapos mga butsukoy ba mga siaw ba kay nga tanan o dili na tinuod nga kanang
kanang na ang kadlukan ang balite, ang mga tao ra naghimo og mga istorya, naghimo og mga binuang kana mga hibulo kana mga siniaw ba siniaw ana kay sa unang panahon nga ang dalan ngit-ngit pa mangyod wala pa binasok unlike karon nga hayag ng dalan dayon ang agian nato mga libon pa so tentasyon mao na ang ug naidakong balite din na ila na mo pahimulos pud sila panghadlok dili bagod nagani istorya sa una nga ilalong sa balite ang dalan gamay pa man wala pa man unlike karon nga dagko na kaayo so along the way mga kugon pa na magbinuang sila oy ila na pamutang binuang ni mga hugaws tao din dagan-dagan yung taon kay nangahadlok pero kuan kana na ang binuhatan og tao pod pasiya ba Nakiri na nahangkot ka. ang nakiri nga aron mahipos ang mga tao at 6 o'clock una nga kanang buhatan na istorya Sure. Computer age naman. wala na dili Vice, kining kumbaga kung dunay kalambuan, dunay masakripisyo, ginayahan. Sa labi na kanang sa banyan, sa way dining sa mga dalan, gani itong mga pangtanom sa una na itong nasa diri sa tuan. Nga apil man to, lukat bisag kung gagmay pa. So unsay kuan na to ni kasiguruhan sa itong mga barangay officials nga protektahan gid mga banyan kay naman gyud tay ordinansaan. yeah. We will request all our barangay officials kasi sila may nasa front line, no? Sila may makamonitor mismo. They have to submit a report, no? Sa ato ang DNR, sa ato ang kanini ang ahensya. Yes po. Oo, ana para nga mabuhatan nato og aksyon. Ana, maybe kinahanglan tag additional na puting seminar. Ina pa pukaw na po sa nakalimot sila nga unsa daay naka-importante. Nowadays nga kuan ba ta kaayo kanang paspas ba karon mga ulan mga inaana bitaw. Nya sigon sa atong kasinatian kani ba ang banyan labang nag-itanom nimo sa along the river banks upugong gina sila sa erosion sa yuta. Dako kay ni sila tabang kanini ang mga kanang mudahili bitaw nga yuta. Doon ay mga banyan yan, dili na nakuan sila. Ganing Mapugan. area Gimad doon na may banyan kasi pananom pero pag abot sa katong sa dalan yun nawala kay gipambungkag to so naapil siya ka Was out. was out tong Sa mga banyan na sa gipangtanom. tubig. Oo. Mao ba? Oo. Kinahanglan na reviewon. Kuan ba? Oo. Paagi sa Atong hangyo ang mga barangay officials to give the necessary report. Ilang inspeksyon dito kay maybe ang atong environment po nga in charge sa agriculture, no? Pwede po na ila po na usa po na silang i-consider in their inspection sa mga barangay. Ana para Katong imong ordinance doon naman corresponding penalties sa wala to ko. Wala na. Hangyo ang kita na nga. So, guys, ang sa'yo programa karon sa LGU Summits, kaning matulungan ng banyan, istorya ng banyan karon. Dapat programa ang LGU Summits na matag river banks, tamnan o kuwan, kaning banyan. Padayon punta sa ato ang mga gingbuhaton kay ang ahensya nga nagtutok ni ini mao man ang atong City Agriculture Office, no? Ana nga to look into this matter. Ato lang gyapon ng padayon ang Committee on Environment nga mapadayonan ni siya masubay, no? Or maybe mabudgetan po ni additional budget for tree planting activities. We also encourage not only the government but we also encourage all the different sectors na ay daghang mga kahumpungan no mga organizations nga pro-environment gyud. O nagtutok po sila niini nagtabang sila gyud sa pag-preserve on how are we going to preserve our environment. So we are so grateful sa mga mga fraternity, mga sorority, nga different organizations na mga religious organizations nga who are looking into this matter nga kanang ang kumahinomdom ta usa sa giawhag sa atong Santo Papa ang programa nga tawag Laudato Si. Oo. So we will try to adapt on this kinta. Ato maginang gi-adapt no Yes. sa different
Catholic organizations. So kanang pagtrabaho bitaw kuan nga pagmugna o programa nga maghiusa ang private o ang kanini ang public sector inaana nindot kaayo ang resulta. Jadi kak sayang guys kini mananong ta og banyan ato sa kusako ni kali muka na karena kita wala yung penalties guys kay basit sayang ang pagpananong balay pan mas namasan lang sa Okay, we look into that. We will consider that imong huna-huna, no? Kay we have to review sa ato ang ordinansa sa banyan. Kasi pwede ma-amend. Yeah, we can have the necessary amendments nga murag makahatag tag stiffer nga balaod kinta nga para nga kuan gyud sila kanini ang matagan gyud o kanini ang murag-murag tanong ko murag wala ko'y penalty ana. Murag wala ko'y kuan. Pahinumdum lamang. So bisan sa gidugayon ni Vice, pero haom gyapon ni karon nga panahon. Of course, oo. Dugay na ng Oo. ordinansa. Kanini ato ganin ang giawag ang tanan gyud nga mga sektor sa atong pangama national and local kaning agencies nga ato silang gihangyo gyud nga to look into this not only sa kwan nabangka representative from Kapisanan Broadcast sa Pilipinas na pagani dinhi atong giawag ang mga sakop kinta nga to look into this matter, no, kaning kuan all the different agencies nga atong giawag kating na so kato imong ipangutang penalty clause ni adi ako'y penalty clause. Any infraction committed against this ordinance shall be fined of not less than 5,000 and imprisonment of not more than 1 year. Okay. So doon ay mga report, doon ay mga violations regarding this matter. Natay penalty clause nga 5,000. Ana, may nang arong na po sila magpanagana. Pero sa una sumapa nga mata-graduate daw sa mga kabataan doon ay magtanong na sila. So posible ba ka nakaroon nga may tabo? Ma-appeal siya. Ma-appeal na sa kuan. Kana siguro ato na nahatag sa Department of Education. Ila na Kanang magtanong o banyan. We will just encourage. No, di ba? We will just encourage pero we cannot impose kinta nga ilagyan ng silbing kanang ilagyan na nga kuan pinta kay Pero base nakatabang ka. we still have to link with the Department of Education. Education sector kasi nakatabang. Namoy mga nag-advocates about Oo. mananong, di ba ka-graduate, di ka katanong magkahoy. Bito. Doon na, I remember it before. Pero nakalimutan lang po ito tingali. Sa una na. Pero basin ma-appeal ang banyan nga itanong. Yeah, oo. Kaya sa una, wala mo ito Mahadlok mo sila. Sus kung masabtan na yun nato unsa di ka mahinungdanon sa banyan the benefits kinta of having this banyan tree ko kayo Pero magkakauna daw kung nana ang kalamidad kani makadeter man kini sa mga kalamidad especially kanang mga loose waters bitaw inaana bitaw Na brown, dami na mga barangay nga doon ay mga browns, landslide, baba. Lagi nga kuan kayo. So pasalamat ko kay nakarga ko man dito sa probinsya pod and dito this was already carried throughout the province na and I hope nga kani usahay kinahanglan na makalimot bitaw ta kinahanglan na pahinumduman na pod. Salamat kay Dante no sa imong pagpahinumdum. Salamat kay ninyo nga you put into consideration kanini kay especially karong panahon nga gaulan-ulan bitaw pod. Di na to hibaw ang panahon. So we are just but very fortunate so far, guys, wako ko yung kuan na Convicted? kuan ng penalty. wala pa. Ngaliwa mo reported na. Wala pa reported pero sa gihapon atong hangyoon ang atong mga kaigsuonan not only the barangay officials iyano mga kaigsuonan nato nga nakamatikod nga kining atong ginabuhat nga kining atong banyan nga gipasipadaan nga atong gikanunay nga we are trying to make an ordinance balaod nga ma-preserve gini siya because we believe in the benefits of the banyan ato po silang ngayon ilang they have to make the necessary reports nga to sa ilang mga barangay official and then we encourage also the barangay officials to report that to the AGO. Pwede ka na ba mga banyan diri nga pila na ka years na Naka-identify ta Ayos, diba? kanang sa
remember mo sa Hinagdong. Hinagdong, oo. Oh. We have identified, I think, the kanto mga barangay nga na-identified na to. Na 100 years na 100 years. di ginahilabtan. It's not because nga naitaw-tao, kundi it was because of the benefit behind it. Nga atong we have to preserve that. Oh. Kanang naa sa Hinagdong guys, di ko na maigo sa development guys, kanang Expansion sa dala. Ilikay ang di po nila. Ang detail nila. Oh, di ba? Yaman ba niya dire? Dire ba nila? Tikas. Oo. As much Gilikay. as possible, no? Oo. Kung may mo Preserve maliga, siya. nakabantay mo nga sa Hinagdong wala ba dito ano dia diri oy. Diri ang kuan expansion. Gilikay. Matang-tangan ginapayag-payag sa Oh, mga. kanakal yes, Kung hindi mo kadugdog. ng tourist mo sa wala. Tourist Pero wala attraction, na rin pa dahil. Wala na pa dayo. Maybe that would be one that we have to consider kay kani bayang banyan tree sa ubang lugar gihimo ba nila tourist attraction. Yes. Kung mapadayo nato to ang ato ang desire nga i-preserve gyud nato ni siya, this will be one of our tourist attraction. Now I remember si atong governor Henry Waminal karon is talking of pag-identify mga tourist attraction. Maybe this is one that we have to kuan kanang propagate, no. This is one idea kinta nga ni ata dinhi on environment kinta. We should be strong in our preservation of and protection of our environment, especially on banyan. In one of the si Dr. Jong Parisma kay nakaadto man na siya sa ubang. In fact si Dr. Jong Parisma in making this ordinance, siya gyud ang ato ang resource person kay he had gone out to Myanmar, Cambodia, nakaadto gyud sa dito gyud namugna ni maong mga balaod. Nakita niya nga dito gihimo ni tourist attraction ang kuan mga banyan dito na if ever you can have find time to talk with or interview with Dr. Parisma, he can talk more anak kay siya gyud ang nagtabang nato pagmugna aning ordinansa. Siya ang he was the brain in crafting this ordinance. Kanini usamay kuan ako got anang usamay akong kanang abilidad I don't have any scientific study on this, but I got it from Dr. Parisma. Siya gyud kay nakaadto mo sa dito. In fact siya TBB mo ni buhaton ana. Siya gitabang ani pamugna ning ordinansa sa Banyan Tree. I would like to give credit this to Dr. Jongjong Parisma. Makakuha mo daghan pa yung input niya bahin sa Banyan Tree. Siya magyud ani. Okay, usa sa mga kuan ang banyan tree makawalag stress, no, labi na. Kapos ka niya. According to the scientific studies kanang kuan kuno ka kanang lapoy ka kay nga tanan mugakos lang kuno ka mo na gitawag nagfrana of the tree ang imo mga negative sa imong lawas mutabok dito mo nang frana of the tree ang gitawag nila unya banyan is one. See? Kasi may interview na mo si Sir Jong. Yes, find time to para ma-continue niya daghan kay sa kasulti kay nakagawas magud siya ani. In fact, mo lagi na kung yung pagmugna nato aning ordinansa. He is one of our resource person. Environmentalist magumati. Kung environmentalist mo gani siya. Nindot kaayo nga kung maybe one of these days no we can talk with our mayor nga makahamo tag maybe a seminar on environment education campaign. This will be one of the subject matter. Then we will coordinate with our agricultural office in ana sa ato mga 51 ka barangay parang usay gud og ulay magpukaw malimtan o malimtan nga uy hala may mga tong Ma'am, dati Banyan Tree, ordinance. yes, I think we have to consider on this kinta ining administration po ni Mayor Indi nga magfokusan nato niya. We have to preserve our environment. Ang sakto to, kasi pwede may mong tourist attraction. Yes. Ug nahimo na sa ubang lugar nga nung dili man ato mahimo. So we have to focus on this kinta tagaan nato ni dakong importansya kay si Governor Henry Waminal naminaw ko niya
karon nga we have all this structure nga develop na kinta. Next is how are we going to sell this out? So tourist destination ato niya palambuon. Oh, and this will be one kani environment nato nga in Usami City kaluoy sa Dios biya. Dili biya ta diri maigo sa mga kuan dagkong mga kalamidad. Oh, why? Because we had been protected with our environment sa atong kalasangan, sa atong bukid malindang. Oh, usawa na to ni siya pag-preserve. So, tabangan na to din mga tuta dito mananong tagbanyan. Arong ang mga tuyuta dili na mo dahili. Yes, we have to preserve. We have to continue in preserving and protecting our environment. Kikinsa man then more education campaign labang na sa mga elementary grader para nga aware po ni mga bata-an nga uy kanang na ang kinahanglan di na nato no nga we have to preserve. How about the part sa lecture or sa subject matter ba sa nindot. sa eskwelahan? Nindot na nga usa sa ilang mga subject matter. Part of the curriculum nga. O kana din atong kuan din na isingit na no? Kana usa nang nabito na sila dili na sila kanang Sa MAPE? mape sa panana diha. Kay kinahanglan maguni more on education kampanya So, di lang sa mga dagko ilokal kasi sa bata pa pag dako nila balon sila sa bagnya. Sa igugma ba? Ang ato pagtudon to nila. Guys, kanang istorya na maganda karon ng may tungod aning kumpanya. Which is better na kanang kuan guys kanang bitaw sa Usrox igulang na mga nang kanang bitawng naratri. Which is better nga mag-ilisdan na siya og kining banyan. Ato sa na-estudyuhan kay dili na bay balaod nga dili we are not allowed to cut trees baya pud ha. Oo. Tanaw tang wala po ta naka-violate. Wa po na imong suggestion maybe some areas there dapita sa manggaling. Pero diri sa City Hall na may mga banyan sa ning Prospera Park ato. Na ba ni? Ako kabantay. Wala. Pero daghan man kong klase nga it's not only katugdag kong kahoy na may mga ornamentals. Di ba ito mga Mga ornamentals nga pwede man nato na nga matanong nato diri. Nabito na sa kuan ng katedral. Mga ornamentals na may mga ornamentals kay daghan man kong klase sa banyan. Dili lang to dagkong balite na ana mo yung mga kuan. Sa amo ganito ka na anong sa tubangan ako banyan biya to. Ako na mo. Okay. Okay. Okay, salamat. Vice, basin siguro ay maminsahe na lang sa itong mga katauhan na nini itong gisgutan labot ni Vice. And this is just one no sa atong gihisgutan karon ang protection sa atong environment, preservation of our environment. Kitang tanan do nagikaakuhan. No kitang tanan gyud dili kita yung asid rin na ano dili. So in behalf of our city mayor, Mayor Indi Waminal, ana sa atong mga kauban nako sa konseho sa kanunay mag-awag mi sa atong mga kaigsunan nga we should be working as one team, Asinso team, no kay mo man nagilantaw gyud sa atong mga mahanang karon Asinso probinsya, Asinso distrito, Asinso Usamis na with Mayor Indi. Nothing is impossible basta maginunitay gyud ta and all in coordination with all the different sectors sa atong katilingban nga gawas nun nga mopadayag sa labang hunana unsay mga kakulangon nga angay pa natong buhaton no maybe in aid of legislation para nga kay kita dinhi sa sanggunian kita may mamugna o mga balaod for the mayor, for the executive department to implement kay unsa man pud into i-implement sa atong mayor no kung wala po gibuhat ang atong sanggunian. So in place naman karon na may mga balaod nga nahimo o pasalamaton ta nga gi-carried forward po ni sa atong halangdon nga mayor no si Mayor Indi ana from his brother kinta nga kahibalo man siya being the legal officer before sa una ni Mayor Indi kahibalo gid siya sa to angayan nga ipadayon nato no maybe there will be an ELA executive legislative agenda that we have to
to kuan kinta to conduct later, no, untap sa aning na existing na karon natong mga nahanay na nga gingbuhaton. And we cannot do this alone. Kami din sa atong sanggunian o sa atong LGU, kundili ang tanang sektor among gihangyo nga makiktimbayayong gyud mo pagawa sa ilang mga hunahuna kay they may have a very good idea nga wala nato. So picking up the simple idea mahimo na ng springboard usa sa atong pagtuon, no, ni ana sa paghimo nato og mga legislations. So atong giawhang ang tanan gyud be part of the progress and development of Osamis City and Misamis Occidental. So salamat kayo sa inyong pagbisita karon diri, no, and we look forward working together as a team, asinso team. Okay, very good. Salamat ato na kauban si Vice Mayor Simplicia Bibineri. Kauban diri sa Batan sa tuwang Vice Mayor si Neptali Batulino, Dante Dinglasa, kini si Double D8. So, Manuel Kilir Jr. Salamat.